Nagatuan daming limwildaan og sudan para pamahaw. Kay sa Jumi ug ngadtog Pilipinas Center. Nja, alas 6 pas buntag, biyahe nami. Nja, kinahanglan makasadyo kay nagabot didto. Daghan na ba diyang tao? Nja. As usual, magpila-pila. So, needed nga mo sa og ngadto. Moments later, one semester. Diya guys, diyan namin sa second floor para kuhaan si Tiri dugo. Adyo gani kay ka unum si Tiri. Di pa kadyo daghang tao are kay sadyo pa man. A few moments later. Diya guys, nakagawas na si Tiri. Kumana si dyan ako ag dugo. Dalira ko no. Nasalit kay arang dugaga. Dalira na paan. Ini ngana, bukan ada mana. Guys, after 3 hours pa makuha ang result. Diyan nga rimig chapel kay na may simbare. Masimba sa ami. Okay. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Camilo Stileles. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Good morning. Today we celebrate the memorial of Saint Anthony Mary Claret, Bishop. We offer this Holy Mass for the following intentions. For the Thanksgiving intentions of Edwin Sorin and family, Ramos family, Saracanlao clan, Al Tejada for his birthday, Efren Zarudo for his birthday, Robin Lirag birthday, Justin and Bequila family, Tristan Anthony Cablan, Mercy Laurin, for the speedy recovery of Mara Laideros Mendebel, Merced Pasha, May Talosa, Evelyn Tolentino, Susan Caballero, Minda Baluyot, Grace Ipil, Ellen Ramos, Danica Ellen Sevilla. Unbearable hours later. Hey guys, madyong hapon. Nakatog ko. Apa ko nakailis. Sa marong adlaw ang PTPE monitoring ni Tiri. Labihan gi. Kung ko gi bati kong kakapoy. Kay sa dumaminingad to. Galing kay pag-abot na madad to. Kuan pa ka na sa Diyos Tiri nakuha dugo ang nakaparat kay dugay kaadyo ang pagbasa sa doktor. Mo to nga gikapoy ko ug binarag kay may kalingkod may daghang kadyong mga tao didto na nakita gahang kaning bagtak ug kanay binarag. Unsa na uli mi mga alauna na kapin ay di quarter to 1 demi na uli. Pagkatagtaon mga alas 2 po ngadto mi botanical garden kay kanang ang gusto ni Tiri adto sila dito mag-vlog kay dari lagi ganiha mga alas 2 left and right pa nagpatugtog mo tong Tiri madto ko mi kanang botanical kay basin pwede mag-vlog dito. Pag-abot na madadto kay di man pwede maka-vlog grabe man dyan kaliwaros naghahanap kali mga bata. Sa mga itong uli na pod mi. Igura dyan mi giiwas. Pag-abot na mo dari, grabe dyan kasagang uwan. Igura dyan mi naka-abre sa putahan. Nimbo na kakinakasagang uwan. Namalay karon ako ko kailis kay nagidahigda lagi ko. Nakatug ko. Nanakusawag ng higda. Kanahan na ako nga mag-film ko kay labong na po'y nagpatugtog. Pasensya na mo. Puro mga istorya ni hangipang share ninyo kay mamalagi niya mong sitwasyon. Salamat sa mga ning sabot dana. Ang si Tiri di ay tas pikas. Nagidahay malamang dari naman dito bakanting kwartos pikas. Grabe guys, gibati ko kanang nay kamingaw. Ako nga baw bisagi kaniyang kamingaw kana bitong grabe jang pamating masulubon ko nga insa.
lamanggi lingaw-lingaw ang kagalingan. Grabe dyan mingaway. Nga ni ko guys ba nga, di dyan na masabtan ang kagalingan na sahay. Kanang batigan ako nga ni, grabe sobrang kalungkutan. Sana diha. Hindi ganiha lagi. Marag lamay ihilak. Ako kay baw nga no. Lain ka sa paminawon. Basta guys, kasi nakarelate na na. Hindi guys, na ko i-share niyo guys ba ganina sa paggawas naman sa kanang Philippine Heart Center. Dito just bungad na nagtinda dito. Diyan naluoy ko, kaya sige natin, paliti ko. Nagtinda si kamuti, din ta ko mo palit kay ang dyan kamuti, gagmay ka adyo. Kung dyan nagpa-kiloy ba nga, sige na, paliti ko, hana. Para daw ko na mahalinan si dyan, kay luoy lagi po nagpurma, marag, siguro, mahalinan si dyan, siguro po itong ipalit og bugas. Ang ako, niyon ko sa naluoy ko, dyan. Basta lahat man ko guys, marama kong makonsensya, bahala naman itong nanang, nga rin itong luod dyan. Mautuhan na lamang ipalitan. Na guys, ang pakit guys sa kamuti. Namigisod sa bag. Guys, grabe dyan, kagagmay. Diyan pa niya sila guys, 50 pesos. Diyan, hana naman pong ipalitan kay kuan hapon kanin nampong kanesteri kay kuan lagi ko kanang hantod karon constipated gyapon ko siguro tangad siguro pud ni kay stress ko ba nga naman na sila basta kuno stress kuno pud gagtao di kuno pud maka regular og bawas mao tinud ba na kaya ako stress man jud ko daghang kong gipanghuna-huna nasa hay di ko makakontrol lagi ba Mani guys, katanin dengagan ba? Palit po kukuan. Ya. Kapadas. Kaya ang pinagtinda. Kaya kuan ka nang nay. Kinahanglan po din na. Hindi guys, katanin dengagan. Sakto ko damang merinda ni Terry. Nabahan kagagmay guys, maramanig tinirukan sa probinsya. Ano naman sa wadyaguan guys, pangkis. Kiskisan. A few moments later. Luto na gatang kamuti. Lamiin man dahil si Ja. Bisa gagmay kay yelo man di ay. Nja na baghang papaya dia. Kisay makarilit guys. Tinughong. Tinughong butang agasin. Ino na panghapon. Tinughong. Siri katawan ni Ja. May sabaw. Ako ano magod ni guys, dukot nga ni ko sayang magog dukot. Mo ni ang gisabawan jang gitugong. Kaya pag ilang boy. Inja ko kanay. Di man ko pwede gud mo kanog kamuti diretso. Kaya naman. Naman ko'y kuhan kanay hyperacidity makabidli man na lang. Bidli. Lagi man makaon ko unang Bidli tinugong. kay ni parang bidli kay. Mga snack na guys ako. Alalahay dito yung bidli. Agi bidli sa wari buhok kay nanguwag man kuno. Betong Naluoy magukos ng tindahan di ba gani ha? Luoy. luoy. Dito lalim mo manindas daplin. Mo nang ako na luoy jaw sa kapag ako nang hanjo jaw ako paliti. Luoy jud nga ni. Kay sinanay ba sa una manuroy. Kaabaliban mo kung nanay sa una manuroy. Mo na maluoy ko nga mamligja jadi palitan. Balibaran man sa mga tao. Si sinanay sige pahanjo sige na. Tag jisra rin batong. Bingan di gapon. Jasay 5 na naman kasi palitan ng 5. Kuan ko ning kamuti ha, di ko rin sa probinsya. Sa Quezon City ra ko no ni.
Ni mataglaki din ang utan ako na kulit sa nagikan. Na guys, kasi makarilit mo kag tinugong diha. Sa makarilit lang. Tinugong din yung asin. So sa nugkuan ba? Luoy po itong laki ganyan na nanindag kapajas. Okay. Luoy po. Isa mo kong gibahin-bahin to. Ha. Sa kapajas ba ito tulo-tulo. Isa gibahin-bahin. Kaya rong katong karatulo tag 100. Jadi na mahalin nag isang paliton. Di na. Sa kaya si Ate Ali. Ingan mga kasara lagi. Kaya sa di mahurot. Marata rapod. Hindi maglaki kaya di magsisa masugot. Ito to. Paris-paris man to. Luoy mo Para sa ito guys. Ang tulo ka buka pa jas 100 din tala paliton. Sarai mo. Isa rin tahoan jadi man ni baligja. Ja. Kanang maluoy man jud ko. Luoy lagi. Luoy. Isa man namin di. Luoy yun siya. Namin? Kay, huwag gamot, pero bata pa. Bata pa kaya di pa matamis. Di ko nga di siguro na sila gipangkub-kub siguro na bisag gagmay pa no para baligja. Tsaka alam ni Paza. Sa laki. Pagpalit ni mo, ang lipaza. Madyo lang po, ang katabang. Ala. Nyandar na po guys. Wala. Agdas niya agi bitaw naguhilak guys. Nanapod. Ihaw rin. Ano? Harap, hindi pa tayo magkano. Akong lulis bintana. Ayaw mo. Mawartas ako guys. Kaya parang masag ihaw. Nga ni ko guys, basta na kamuti, di ko pwede mo. Sabi nagigutom ko guys, di ko mo diretso ka no kamuti. Kay kuan, malay hinungdan nga. Malay gahang tijan. Ha? Di ko lata. Murag sige ihaw dyan. Magapog dis nagi. Di man day itong toan ito. Hamday. Ato man day kalumbay na ni. Adang wira. Kaya naman pa nangilis bintana. Ibang tanaw. Ang lagi na mo na rin. Ito to. Dan na. Di ba nay? Maujin. Danghi. Lumbay na ito. Kalumbay. Mo lagi nagdis nagi. Habo ang ron. Kalau ni lagi sebagungan na. Paglakan man. Ano man na siya? Ako bisag depres ko, di mo kumangana. Pag ko dyan. Adakan ka ato. Nadengag niyo guys, tunan. Adyo to dua guys, kay nag-apply pag nag-film ko. Ako. Mabuwag lang ito na sila nga rawin ng kayumtang. Pasensya na mo guys ha. Ito dua. Matay na ako kuno. Ha? Matay na ako ingan. Talaga dyan. Impas ni din mo undang. Mag-ugma na po ni taman. Mag-headset dyan medali. Kailangan na ba ng badi haba sa mga andar guys kay nabutan ng tag 5 hours. Antod kinagbahan pa. Ako maghuhilak man pud ko, pero di man pud ko Di mo na na. maghilak pud ko. Dugay pud ma Di mo undang ko hilak pero di man pud ko magsagik. may tingog at luha. Kamay tingin.
kuliting nga gagang luha. Nabalin ako. Mati gatang hinilakan. Ang luha lang mo to. Dagham. Hindi ako makas kamuti makangkog papaya da guys, papaya. Ang problema dali bisa gahi, alangi pun. Kadek naman dani. Hala. Ini giginis laki. Tamis? Daya amo guna. Kadek naman dani. Kaya jag magkuan ng baji ba ma giring din sa magsunog nga na maapil ta. No, good. Basig mga mong gay, gay. Basig mga mong. Mga mong. Kalumbara mo gudun nato. Kalumbara di ay. Tadani, sa kabintana, di ba diha? Ano na? Sunod diha. Di ba dito sa kuan, yung baw di, kanang pibata ng lili. Pag lili na. Yan. Ito ako. Buong nga pa siya. Ayun ako. Entah kenapa. Ang tamis ng papaya guys. Ginoo ko. Ngayon man ko no. Ala, ang mga laki. Nagdoon mo ng pintana. Ano lagi ko no? Ano? Huwag si kahibawon. Paglililahan ka na ko, wala na sa maroon. Matay ng karoon. Nga ko. Nga ang laki diha. Hindi nga tugdo. Nga ko mo diha. Lahat ko siya siya. Luoy na sa upo na siya kahamtang mo. Uwi siya isang problema. Dapat na kayo. Batalan pa ko na siya guys. Matud pa sa mga marites ba? Ayaw ba may kakita? Kan pa ko na 22 anyos. No? Kamas ba? Medyo pa'y muli na naman siya dyan ginikanan. Ganyan. Ang basta kaya. Ang gawon. Ano luod ah? Luoy man ang ingana. Kasi na po na siya problema. Hindi mo gustangay mong husgan ngayon nga na. Wala inan. Kaya wala kayo babang sa Kan isla. lang. So, suwagit pa marong hadik ko. Mabagagawin. Pag-hijit lamang. Ang kabago. Nahiyagin nga mo. Kaya ba ako ba si Chick? Kamang tinapod. Manihapon naman nato. Na, nagdaang ko. Hala, ang giusgahan gani nga gagma. Hindi. Hindi Lami ay. man di gagma dya. Mo ni, lami pa ni. Lami ni siya magpahit itong dagga nga gamoton. Hindi ba siya tamis Lami kayo? guys. Kuha pa na siya dabong pa. Doon ang pagnanin dadani no. Ikub-kub siguro na yung gagmay pa. Muda ko pa mitani. Sa kanan katamis, mga kanan katabangon ka dabong pa man.